karon guys, itong testingan. I-play na ako ng nasa cellphone. Tara guys. Guys, okay na guys. Guys, sa pangablihan guys, kung parang ibawa na to kung sagisira. Natay connect nga sa speaker na connect na daan o ato ang cellphone input. So karon guys, itong testingan. I-play na ako ng nasa cellphone. Tara guys. Guys, okay na guys. So karon guys, akong i-balance sa channel kung gaan okay ba na yung sa channel. Tara guys, okay ang channel guys. So diba guys, naayos na to.